ni sinigwelas dahil. 160, ma'am. 160 ang kilo. Kaning kuan. 300. 300. Yan mo balik ko ano yung Honda. Ha? Palit sa pagsukan. Ay, may mais. I love that mais. Ipilay kilo nang? 420. 420 na din. Ay, wala na. Ubus na ang karne. Ay, marami. Dito ako sa kabila. Hi, ma'am. Hi, ma'am. Kabili muna ako ng seafoods. Uy! Nagtatawara ba? Nagtatawa ka, ha? Nga lang. Ma'am, loko sari ma'am. Sari ma'am. Ano ma'am, paano na ka ma'am? Ah, dili ko kay wa may bili na. Ha? Wa may bili. No cost man. Ay. O di bale pila na ang baryo noon. 880. 880 nya pila ni 150. Najong. 50. Mga suki na ko gulay wa mamaligya o gulay karon no. Tuwan sila sa ilang pusit ug kaning ilang sipot. Kano ba sila pina? Wala. Pili ko ni palit og gulay. Wa na ko ma-owning video ganina. Nice kayo kay naay bata nagtindan sa ngani mo day. Magila-ila gawon mo sa kuan YouTube. Oy, magiuwawon. Di man mo tan-aw oy. Ay hala. Uy, tanaw daw. Dili man mo tan-aw. Tagong kasagawas. Ay, na. Thank you na nga, thank you. Okay, salamat. Thank you. Kahit walang occasion, bumili siyang mango dream Ha? cake. Mango dream cake. Ang mga mahilig sa matamis. Ayan, sumilip tayong konti dito sa ICM. Ayan, pahulaan ko kung alam nyo kung nasaan ang punong ito na punong-puno ng pink flowers. Ang makahula ay may premyo. May premyo na hi di ha kay adto ra ba ni sa abroad oh. Galing na i-chicks dito nagtanaw nimo. Lami man ang gihiwa niya oh. Pagod food. Uy. Usarang kilo. Nangutana sila og usaraw nga tibuok. Ingkog lami ang untag isa ka tibuok. Okay ra ni mo ma'am 897. O sige, okay ra. Aron di na bawasan. Lami eh. Morning suki na ko dugay na. Nag-vlog ko, ma'am. Dugay na kaayo ni. Namaligya pud sila black sambo, leche flan, mango float. Kanya ka na 880 ang kilo. Kanya na siya lempo, chicken, dalay atsal. Tagay tag atsal duha. Apil ito. Okay. Mo ni ag Senior Pedro diri sa unsa ti address ani day? Ano ka ng bulan? Di man... Ano para street? Mariano? Mariano Paras Street. Mo ni kanang diretso gani padong sa LTO. Mo ni suki na ako pero dili
Dili ko kalitok sa address lagi oy. Duha lagi ni ilang kuan panganay Senyor Pedro na si Senyor Pedros INE. Di kompleto jud na Bisaya na Tagalog na English. Okay. Pila tanan? 1047, ma'am. Ah. Okay. What happened to that? I move that we resume What happened to you, consideration of Titan? Senate Bill number 2555. Kinakain na niya yung balbas niya, mahaba na masyado. Report number 191. Kaya, pikas. Yan. Sakat mo, kunting yung bunga mo lang. Sige ka. Ayan, natanggal ng balbas niya. Very good. Ay! Kinakain niya eh. Yeah. Ay! Tsaka mahaba na masyado. Ay, Titan! Malikot ah. Malikot at magunting ko Oh. yung bunga mo yan. Parang tao yung mata niya, oh. Nahihirapan pa ako sa'yo. Ano ka ba naman? Pahirapan na ito ah. Mamaya, sumagot yan sa'yo, eh. Sige na siya. Maganda sumagot siya. Nagtoothbrush ka ba, Titan? Di ka pa nagtoothbrush, oy. Oh my gosh. Yan, very clean na. Wala nang balbas. Oh, di ba? Oh, clean na siya. Di na na-disturb yung kanyang bunganga pagkain. Kasi sumasawsaw na sa sabaw yung ano mo. Ayan. Ayan. Very good. Allah. Tika. Tika muna. Huwag mo, Ouch, di pa tapos. Titan! Ouch! Very good, Titan. Behave.